Ma'am Eli, unsay imong ikasulti sa mga babayi nga ganahang magbag-o karong tuiga 2024? Ayaw sa mong pagbag-o, day. Ayaw sa mo pagbag-o, mga day. Ipadayon ragyod sa kung unsa ang batasan nga naa nimo karon. Kay karong tuiga, Year of the Wooden Dragon, mao gyud ni tuig sa mga asawa, mga uyab nga maldita. Kay sa wala pa ning tuiga nga Year of the Wooden Dragon, mga dragon na daan mo sa inyo mga banag, sa inyo mga boyfriend. Ha? Piniritong isda. Onya, kung kanus mag Year of the Wooden Dragon, karon pa mo mag-usob sa inyong batasan, ulahin na day. Sa 2025 na lang. E dili bagay nga, mo-opposite mo sa zodiac sign karong tuiga. Okay, klaro good na. Wooden Dragon. Kanya sa wala pa ning tuiga, mga dragon na kayo mo sa ngatanan. Mga baba, murag Armalite. Kung masuko, sobra-sobra. Grabe mo. Munang sa mga babayi, nga mga maldita, puwera na lang sa mga dili, ayaw sa mong pagbago, day. Ipadayon. Kay makasabot, ragyod mi. Wala sa'y mo babag. Kay tuig maninin nyo ron. O pamatod igyod nga mga dragon gyod mo. Walay mag-usob, ha? Walay mag-usob. Agali kayo makitang mag-usob diha. Na, laitan ko na ko dayon. Pagpaka-dragon ragyod. For 2024, pagpaka-dragon ragyod. Ipadayon imong batasan. Walay mo babag, walay masuko, walay malain, walay ma-offend, kay inyo rong tuig. Ipadayon, mga maldita, padayon. Mga marites, hilabtanon, mga tabian, libakira, inyo rong tuiga. Panahon sa mga batasan o dragon. Gamayng bikil, bugwak day kalayo. Gamayng sikil, layog, sumbagay diritso. Mauna, ayaw dyan mo pag-usob. Kay lain kaayo. Lain kay paminawon. Nagbag-o mo. Maldita mo, unya. Year of the Dragon. Mag-usob mo sa inyong batasan. Mag-New Year's resolution mo nga di na mo magminaldita. Lain kay paminawon. Nga inyong giatbangan ang tuig nga para sa inyo, ha. Gitagaan na mo chance. Inyo rong tuiga. Hala, hutda. Isa ka ang bandila sa tanang mga maldita. Basta inyo rong tuiga. Walay magbago. Walay magbago. Kung naagali mo na hibalaan diha, nga inyo mga barkada, nga mga maldita, mga silingan, or igsoon ba nimo? O imong mga silingan, mga relatives, tanan, nga mga latay o batasan, nga nagplanong mag-usob karong tuiga, punggi sila. Punggi sila. Ing na sila nga ireserba ra ang inyong New Year's resolution nga mag-usob. Sa sunod tuig na lang, iniglabang aning tuiga nga, Year of the Dragon. Lain kay paminawon, maldita unya mag-usob sa tuig sa Year of the Wooden Dragon. Che! Saka, pabida-bida ka diha? Aron god ingnon? Ipadayon. Makasabot rami. Nakasabot gali ni sa unang ingon na imong batasan. How much more karon nga tuig yon ninyo? Ayaw na. Ulahin na. Sayop ang imong New Year's resolution. Wala na bagay sa panahon. Keep it up, girl. Tarungay niya mga desisyon sa kinabuhi, ha? Kay na, laitan na kanya mga palopyan chop. Maldita o niya magbago sa panahon sa Year of the Wooden Dragon. Che!